Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Pan sa kinabuhi. Sa mong pagtuo o gagakakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginumana kaninyo Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Juan miingon kang Jesus, "Tutudlo, nakita kami tao, naghingilin og mga yawa sa imong ngalan. Usangit, dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya." Si Jesus mitubag, "Ayaw ninyo siya pagdidi, kay walay tao nga maghimo og milagro sa akong ngalan, nga makasultig jautan bahin kanako. Kaya ang dili batok kanako, dapig kanato." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Itabo kini sa usa ka tawo nga naghingilin og mga demonyo ginamit ang ngalan ni Jesus. Siya usab magtutuo ni Jesus. Bisa pa dili pa siya disipulo ni Jesus, may pagtuo na siya kang Jesus. Misalig siya sa gahom ni Jesus. Ginamit niya ang ngalan ni Jesus sa paghingilin sa mga demonyo. Yang gidawat ang gahom ni Jesus, gigamit niya. Bisag dili siya sakop ug sulod sa sirkulo sa komunidad sa mga tinunan ni Jesus. Nagkahimo siya maayong mga butang sa ngalan ni Jesus ug alang kang Jesus. Busa, dili siya mahimong batok kang Jesus. Si Jesus mismo miingon, bisan kinsa nga dili batok kanato, dapig kanato. Bisan kinsa nga magbuhat og maayo sa ngalan ni Jesus ug alang kang Jesus, dili kinahanglan nga pugnan. O bisan kinsa mapahayag nga alang ni Jesus ug uban ni Jesus, kinahanglan kanunay nga magbuhat og sagmaayo. Kinahanglan ipakita niya ang iyang pagkadisipulo pinagis pagbuhat mga maayong butang alang sa uban. Kitang tanan, gitawag haron maghimong iyang mga disipulo. Ang pagkadisipulo dili lamang pagkamiyembro, kini mao ang pagbuhat og mga maayong butang o pagpadayon sa mga maayong buhat ni Jesus. Dili kinahanglan nga may sakop kita sa usa ka grupo sa dili pa kita maghimo mga butang nga maayo alang kang Jesus o sa uban. Kitang tanan gihangyo, no? Giyawhag pagbuhat og maayong mga butang ngadto sa atong isigataw. Ang pagbuhat og maayong mga butang walay limitasyon, walay utlanan. Dili kini eksklusibo sa usa ka tawo o usa ka grupo. Wala usa ka adunay monopoliya sa pagbuhat o mga maayong mga butang. Sa ingon, buhaton nato kanunay ang maayong mga butang alang kang Jesus ug sa ngalan ni Jesus. Nasatang usab nato nga ang ngalan ni Jesus dunay diay gahom. Si Jesus gamhanan. Siya dunay gahom batok sa mga daotang espiritu. Yang gibuntog ang mga sala ug sakit.
Yang nabuntog ang kamatayon ug si Satanas. Si Jesus usab di ay bugos nga dunay kontrolar sa puwersa sa kinaiyahan. Walay makapildi kang Jesus. Siya labaw sa tanan, siya labaw sa bisan unsa, ug labaw sa bisan kinsa. Sa ingon atong pangayoon kanunay sa ngalan ni Jesus. Pangitaon nato kanunay ang tabang ni Jesus. Atong pangayoon kanunay, Jesus, tabangi kami. Sa matang higayon nga kita ikapoy o gitintal, tawga ang ngalan ni Jesus. Sa matang higayon nga kita anaas peligro og duha-duha, sampita ang ngalan ni Jesus. Sa matang higayon nga kita anaas kasakit o adunay mga problema, ilitok ang ngalan ni Jesus. Bisan kano sa kita mag-antos o masakitan o masakiton kita, ilitok nato ang sa itong mga ngabil ang ngalan ni Jesus. O gamhanan ang iyang ngalan. Si Jesus maminaw o mag-atiman sa tuwa mga pangamuyo. Si Jesus dili gayod muhunong o pagbuhat o maayong mga butang alang kanato o paghatag o maayong mga butang kanato. Tago lang ang ngalan ni Jesus. Kinuusa ka makadasig kaayang yugtos kinabuhi ni Saint John Bosco. Tugilan naman. Ilan siya nga kanunay magtrabaho. Wala siya pahulay. No? Matag-adlaw, wali bakasyon. Ganyan. May nagsulti kaniya nga siya kinahanglan siya mapahuway haron dili siya masakit. Pero siya mitubag. Kung ang yawa mapahulay ug mohunong paglaglag sa makalag sa mga batanon, kini mao nga ako usab mapahulay. Kung mapahulay ang yawa. Apan kung yawa dili mapahulay, musa ako usab di ki mapahulay. Ako magpadayon sa pagtrabaho alang sa mga batanon. Hagit sa kinabuhi. Kanunay ba natong buhaton ang mga butang matag adlaw alang kang Hesus o sa ngalan ni Hesus. Kanoy ba kitang musalig umutawag sa ngalan ni Hesus labi na sa panahon sa kasamok o pagsulay? Mag-ampo kita. Kinuo na nga moyo kami kanimo. Sa pagtabang o pagpanalipod ka na mo, luwasa ang mga ginaudaog, kaluyi ang mga kabus, ipataas ang nangangapukan. Mahimong bahin ni adto nga hisalaag, pakana usab ang gigutom. Liguna ang mga mahuyang, ug putla ang makadina sa mga binilanggo. Hinaot nga ang tanang tao, magkahibalo nga ikaw lamang ang Diyos. Kasi Kristo imong anak, o nga kami imong katawhan, o nga karnero sa imong panahon. Amen. Mama Mary, guide me to the humbler and the more trusting in the Lord. Malangin ang Diyos magagahom sa tanan, Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life